Itoy, hoy. Aman mo gikan ha, aman mo gikan. Ini mga ituya ahanik gikan kahaay. Ha? Aman mo gikan. Nagunsa man mo diha sa likod ha. Unsa na say gimanihon ninyo diha sa likod. Ha? Kamu ha mga kuan gid mo kaayo ha. Diara guys, gamay ra atong gikuha kay di man sad hilig si Mario sa kamutitap. Kita ray mo kaon dani dito ra ko magkaunsad. Okay. Niya. Okay. La ang pagbali na sad karon guys. Ato na ni balihon. Ay. Ala sayang no, may pag nagkuan ko. Naarabay ko andi diha oh. Ana ang batong kuan. Talong daw ang palaya, may tagatong diluto. Kani natin ikuan guys. Sudan. Guys, naluto na ang pinirito. Nag-init na sad ko sa tubig para dani sa kamutitak. Unya ang pagkaon ni Mio ato nang i-prepare na anak ko'y karot nga na lapwaan. Kaning kamutitap ato ra ni siyang lapwaan. Yang kaning mantika ato ng takluban kay magamit pana. Wa man lagi nagagas ang tubig. Unya na ni nako hiluan dani kay wala pay tubig. Agkaligo manunta ko pero unya na lang kay pagpaingon dito, I'm sure nga magkasingot-singot na pud sad ta, mas maayo nang di ta makuan singot-singutan kay bagong kaligo baya no. So unya na lang ko magkaligo. Mio, gutom na among Mio. So ako ni siyang pakanon guys kay murag gigutom na ni ang atong alagang Mio. Mio, si Mio. Kisa ni Mami Bi. Kisa ni Mami Bi. Uy, kisa ni Mami Bi. Mio. O pa si Mio nakakaon kay wala pa nabugnaw ang yahang kuan. Kanon. Dani ran ako ibutang guys ang kanon niya ang sudan ilain lang nako kay kuan. Ani dani di tungtong na dani di. Dani na to si Mio pakanon sa lamisa. Okay, dira iya pagkaon oh. Dami ang pagkaon ni Mio guys. Pinirito ato rang ibutang dani sa kuan. Dadi ra ko ibutang. Pwede ra niya oy. Ang kaning kuan kamutitap di ni pwede itampo dadto kay mabasa katong kanon. Basin dili mahurot mapantos. Ani ra ni nato siya niya nana pod sa kugi dala nga suka. Hoy. Bilidi na imuhang mga igsuon. Yang mga igsuon unya na nabahugan sila pag uli si Mio akong giuna kay si Mario ra ba yang nagbahug na kagabi basin giun sa unsa na. Kaya lagi si Mario lagi mo kuan na iya hamo ra na iyahang pag bahog sa iring daw iro. Ay lang sila Mio. Ay lang kay una ni Mario kanon. Ay lang ni. Saka na ni. Apas. Ali, saka na. Ali. Okay, huna-huna niya ang biyahe na sa siya. Ali dani di. Dili na kahay. Ag-ato na si Mami, hatod si Mami sa pagkaon ni Mario. Yung mga itoy, sila Daniela putot og piulo unya na ninako sila bahugan pag uli nako. Bye-bye na. Bye-bye amo Mio. Dili ka balakan si Mio dani kay hayag. Dili ni ako ng dalhon guys. Hoy. Agoy kamo ka nga buang kamo. Pamhawa mo dana di, pamhawa mo dana di. Hawa ka mo di, hawa sa mo di. Hawa. Agoy. Hawa na. Agoy piskot. Huy. Ang saman mo. Ano may pagsira. Guys, diretso na ta kay alas 10 na kaya kapin. Mga alas 10.
Alas 10 na siguro karon. Nya. Hay! Pamauli mo dito. Uli. Uli. Uli, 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 uli. Na. Uli. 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 Kamu kabalo na sa mo sun sa kabalo. Kau agpas. Uli. Na. Dagan ta. Dagan ta. Uli! Sunura sila giyak. Naaman ako. Gani. Uli! Nangipo di adan eh? Oo. Sunura sa mga ito. Che! Uli! Balik sa siya, balik sa do. Luoy ning mga ito ya. Tuwa, nagbalik silang duha. Balik silang duha, oy. Oo, ang isa mo. Ala. Dagan pagido. Nangipo na sa diri sa ilahan ni Madam Joy. Mudahan lubi, oh. Ato ning pantaguan. Di ana ta diri dapita. Nya karon lagi guys, akong suknaon si Uncle Noli kay siya man ang kauban ni Sherwin. Suknaon ako kung pilay sweldo. Suknaon ako kung kanus ang sweldo. Suknaon ako kung libre ba pamahaw, libre ba paniudto, libre pa panhapon, libre ba snack. Uy nga na ha. Then ako pud sad ipakita sa inyo ha kung unsay area diha nila. Unsay kintang nila diha. Ang kana manggod pag-uling kung kintahay mahumana. Nya habwao na. Ang katong uling, ila na pud sad to isaking sa sako. Nya kargahan na pod. Nya pagka uling na, habwa, sulod na sad sa sako. Maura na'y trabaho nila diha. Ambot kaha karon kung unsa ang trabaho ni Mario. Basin og kanunay na lang sad tagay. Kay si Uncle Noli palahubog pud sad na si Uncle Noli. No? Gatagay gina sila. Manang atong klaruhon. Kay basin og mag-inuma na lang sad na si Mario diha. Ug basin magsige na lang sad na siyang utang, ang iyang sildo tuara sa utang. So ato ni siyang klaruhon karon. Nada ni akong gidala pinirito kani siyang nga pinirito ra. Nya naay kamutitap maura sagol. Nya nagdala ko sa kuan suka. May bawaan nato ni karon nya nagyong si Auntie Mercy to si Auntie Mercy dato sa ilahan ni Inkumiloy nga nagkilaw kuno sila. Nya kay wa man to namahaw. Aw namahaw dito di ay. Ako mo wala namahaw. Kaya ipamahaw ka gani ha. Bangos ang sudan. Nya may bawaan nato ni karon kung say mga kaganapan. Paglabay ko ni Auntie Mercy ug ni Auntie Gigit na daw si Sherwin diri. Ila papahusi. Nya kay wala man dani atong lahuson dito. Dool ra guys. At least nara diri sa bukid painadlaw man ang tawag ana. Painadlaw. Nya ang giingon lagi kuno. Abot sabay klaro 300 or 400 ang adlaw. May na lang na Pero may bawaan nato na karon. Ato gyud paistoryahon na ni si Uncle Noli kung pila ang adlaw. Oh. Diretso tara to sa ilahan area kay tara oh. Ang motor na ra diri. Bilin. Murag naasi ko no JB. Kisa ba ni? Agay. Api lugar ka dani JB? Ha? Wala. Api lugar ka dani? Nagiahak lagi nga ang tawo ka man sad. Nakiutak. Dili na ni dugangan angkol. Dili na ni dugangan. So mahuman ni guys. Wa na sa trabaho si Mario. Ha? Asay na napay tulo ka load? Ha?
Ag ako nag-check upon dani si Mario kay base nagtagaya. Naara ba ka? Base magtagaya mo dani. Unsa din ni angkol na daot na din niya? Hagay, di na di siya pwede. Di day pwede ni siya ilubong na lang day angkol. Ah, hungaw siya? Pakungaw naman na. Ah. Sayang da. Ipakilo lang na. Ipakilo ni, aghalin din ni ingani. Kali na. Timbangon. Buba. Labon kay naay namalit na tong niagi. Unsa man tong namalit niagi? Repero na siya. Ibalik ya angkol kay ikaw maka-manager dani. Magsiwat ka sa mandar. Kisa may nag-ingon nga agkuhaon si Mario dani. Nangkit ba ko na siya ni Junjun ko naman ninyo? Unya. Ay gianimas gayud. Unsa man ni dani? Isnak bitaw. Istak mo te. Kokra. Imposible kokra. May sagol. Mahibaw-an gini kanog nagbinahuta mo nako. Unsa man di ah? Ha? Tanduay man na. Ay. Ay, gidul ka rin, eh? binahuta gid ka mo Mario ba? Nag-inuma ra mo dani di ay. Snack ba? Snack. Ay nayawa gid siya. Di ara. Gana ba gid ni pang Pangtambal ko na sa loob kung kinilaw di yung tubig. buntag pa nakahurot na mog isa ka lungnik. Nakila may gina ni. Ilaw sila. Na, di ka ni maayo. Kahayahay ba kay sa inyong kahimtang diri ah. Ako muna naman sa akong ginhawa nga utong naman tag kalisod pero kamo tagay ramen mo nga tagay ah. Naunsa naman na ah. May ni si JB kay dahag kwarta. Kalaag lagi. Agoy Ginoo ko di ka ni magsilbi ingon ani. Lalag ba? Ang timing ano naman si Konday. Mabusin ni Maril dayon. Mario gi kamo lagi. Wa ka ni giatot ka ni ah. Yang saan man ni anato guys. May pagkamo pang ulingon na. Nya pila man ko ni sweldo ni Mario na angkol nule. Sabot na sila ni Ivan. Ang maayo de dani si Junjun ang akong istoryahon dani. Asa isat masat kagi karon masatsat kagi karon. Unsa ba dinhi ay wadi ni kuan klaro di ay nga pagkakuan na? Kisa man imong istorya di ay? Si Junjun nag-ingon lugar kagahapon? Gahapon naging ko nang apply ni ko trabaho. Ngunya. Nga atong linggo ba? Linggo to sa Bado. Sa Bado ingo nga. Saban, nanginan mo tao doon lagi. Or basig uban-uban na ka or pasumangil rin mo ang anak-anak ka din unya tagay dayon. Hindi ko na yung motor niyo. Motor mo ko kasi mga kwan ba. Na unyag di makapangas isa ka buwan, nag-isa ka buwan sa kagtrabaho dani nga way klaro. May pag magpuyo ka dito Mario. Kung ingana man lang. Ikaw ay klaro nga. Klaro nga ikaw ay kilabot ay pag ako ibala na dito trabaho. Buwang ka na. Ako kay ko lang gani. Bikila lang gid ko kay nagani tagay nagani oh. Bag Kuwang rin ako na. May magbukat nga trabaho lagi nga. Pag aling na wana bisig ibura ka ay kulit. Paubsan mo nang at kulit. ay kaulit lagi. Alis ko ka man pa ito nga kita mo nangitag sa trabaho di. Why do you ta? Why clearance, why clearance. Kulit. Ato mo to sa trabaho nga mga Nya lahira ba nang magtagay guys kay kung agkahurot na o agkaalang-alang. Di, Ha? umaro na dugangan. Ako di gid ko kuanda ng tagay kay ako talagsara kog tagay.
Pero ug ingana man gani nga kanunay na lang di na maayo sa lawas. Muna man gani nato amping sa lawas kay para ditag ka nga matay og dali unya Ginoo ko. Ha? Bantay dili ko makita ko na namo. Kakaw ko na ugma. Na paningli na ni sila. Pero sa tunig. Mamay yung taga kuan, Esperanza. Kaya na. At alay itong taga Esperanza. Dito sa hangaw sa inyo sad kay si Junjun man may inyaw istorya tong Sabado, birthday si bata. Moto nga. Yung si Junjun nga, problema kay kita tawin nga. Motong gipulaw ko dia buntag kung sa baga tinuod ni atong istorya kay di man ingon nga kanang kuan. Matinuog ka gid agka. Kuan na din ang istorya kay nakakatagay na muha, nakatagay na muha. Wala lagi tagay. Kung sa baga tagay di man. Na-stalking din ha, mga istorya kay karog Moto nga istorya ana kon bagay. Na. Usod man nga di man sa bagay sa akong natuan kay ya. Ang ako lang wa kanang patas-patas lang iba. Pagtagay mo. Oh, wa na lagi. Ang tagay man nga. Mas maayo man gito na maka may bala ginagmay lang basta. Oh, nay kan ba. Salita sige nakawa ito mong ang panggaan ta ko. Ganing nagingong isabay kasi nga okay pulos tay out si mong motor na sige maglakawa yapon. May maton ni ba taod para dinira makita ra diri. Ay gatanaw gid ni sa vlog di ay. Ay, motor ni. Oh. Unsa din ni mas doon na din mo baklayon magtrabaho Di ka gina din. Di, karon ni anha lagi ko diri kay ang akong gikuan si ang kunuli kay kung tinuod nga trabaho dinhi na okay ra kay nara diri sa duol. Bahala na na iyahang kita diha wa koy labot sa iyahang income diha unsa diha. Ang importante kana lagi sang tagay lagi buntag pa agka discourage ako kay buntag pa tagay na. Ate, ay pag isa mo ko. Ay nagatigong ano gigilyo lagi. Ano sinuli kay sinuli ma kung giagaron dire. Oh. Sa kuan ni. Pero ginagistorya dun mo. Wala. Ito sa Japon nga trabaho tal ni. Ito na sila nagawa buto way adlawan ba. Nga lugar karon record na lugar ni. Record na ipos ginagyan kay wala mo makita. Nga mo trabaho sa dili. Ano to sinuli? Kasi nagkonto ng file sa kuan. Kay ako, raon naman ko daro. Okay, daro. Ay, pagpanginambog. Pagpanginambog. Ay papinambog kay basig ikaw may daruhon sa kabaw noon. Nawa na ni hindi ka ni si Mario. Nagihatdan ako og pagkaon niya. Kay Mo trabaho na siya. ay trabaho ko no siya. Oh, mahibaw-an na to ni karon. Kay og wala dito ka sa Esperanza balik. Ako digi ko ganahan na ng ipaayo ang motor unya agsali lang lakaw-lakaw, sali karga-karga na di mga ko ano. Ay motor GP Ranger na. Oh. Kaya kortahan niya isiman ko. Nya, Motor na. Bagyo nagkuano. sali padagan-padagan sa way tunong. Trabaho. Aw di ko ganahan nga kaayo nga. May pag mag ingani ho. Kaysa agsali ka kuana. Pero bantay lang na ng tindahan diya igno na ko nga ay gid nagpautanga kay para yang sweldo buo. Mga sa tuig eh sido. Balaw rin ba? Mag-ingon nga Ako ito do sa kababaran mo ko na. Nanawa na Ah, sila. sinuli. ano. Morning manager di ay. Ha? Morning manager. Ibalan ni karong kung titinod. Unsa man? Nya kato si Janjan lugar nga uban-uban nimo dani wala lugar ti sweldo. Yung Ranger dyan. Ha? Isulo naman siya duha man kadlaw ya dinhi. Ibayran na amo naman gyud hatagan. Deka ni suryahay mo. Siya lugar puli ni Janjan. Siya dito man nanangit man ni Duni nga man inyaw. Oh. Santong duming Sabado na wala man ko diri. Pagkuan na dito siya pero nag-ingon siya nga mananghid pa siya dito sa ubos si Junjun. Sa to pa wala pa toy kasiguraduhan kay Lunis man karon. Masiguro. Istorya man nila dito. Mao pa may nagkuan. May feedback sa ako. May istorya dito. Kaya dapat sa ako ng feedback Oh. na ang ako nga sa imo man may mag-agad sa imo kung kaya ba nimo magtrabaho dinhi o Nga, ikaw ra. Ang nanglan ka man gyud sa kauban Mo gani. mag-request gid ikaw gid dapat mag-request dito sa Mo gani mo ni ko sa ulan niya na si ing masya pigi. Mukwanta ana wa pa man mukwanta sa kwat mo dito siya nag-istorya ni Juni. Nga maninyaw tong Sabado. Mo may last na ko pag lakaw na ko diri kadto mo siya dito. Dito siya nananghid pero mo to yun si Juni pero iyang kuan nga. Mo istorya ko no kan Sir Dol. Pero wala pa si Junjun nag-istorya sa imuha nga approve. Wala pa. Nya unsa man ni karon nga nagsugod-sugod naman eh.
Depende sa iwan siya kung ako aman magulat ko kaya ko sa ila ko na. Lagi wala unta sa ni gipasugod kay wala pa may sure nga kuan. Kay okay ra kay naa may tagay ning gi. Nya Jibe nahurot naman na. Dugangan sad. Ada ate. Tugmo nga te. Kung pwede. Di ikaw magkuan kay ikaw man din eh kung di mo kaya di. Kini way siguro mahumanda ni di pa maabot business. Kay kung kini lang kung umudugang sila kato yung natulukalod. Sama Depende ta sa ila. kadaghan. Paingon ako guli guys, dala na akong kanon. Wa ko ganahi. Kay tuan nagtagay. Wala pa dito siya trabaho. Kay di sukna pa dito sa ubos kung okay ba. Tuwa ito nagtagay. Papahusi og si JB. Ginuog ko. Ay, murag dibukal akong dugo og kalit eh. Ayun. Well, wala ko ganahay rin sa akong kinabuhi nga ingani na eh. May lami. O ganahay. Di ako agi sapa. Klaro man yung style na kinabuhi eh. Ay, magyapon. Inuog ko. Saon man eh. Balik na lang ko eh. Dito ako sa dalan mo agi. Grabe kasagbot tayo na oh. Lagot ko. Ito ah. Tagay. Taguan pa ang tanduay. Panuway. Sabay di panuwayan. Ay, ginuog ko. Diri dapita ayaw na lang pagdahom. Ginuog ko. Nagyamar na sad nga agwa sa isda kay naay nagsuroy. Dugang na pud sa tutagay. Kay lahi man na. Ug maalang-alang. Agdugang man din sa tagay. Murag nangurog nga murag nang huy-huy ang akong mga kabukugan. Nakoy plano. Una ko ring maayo. Kinahanglan magplano gyud kog maayo dani. Ay. Ginuo ko. Murag naghuot akong dughan ginuo ko. Naghuot nga nangurog. Grabe no. Mga batasanang ingana. Way ayo. Ako agtagay man ko. Pero siguro sa isa ka buwan ka isa, may ganig sa isa ka buwan makatagay. Si untim dito. Wa trabaho ka bantay. Dana raman ko. Lagot ning istayla ingana. Makabuyisit sa pagpuyo. No? Naay uban nga
give up sila para sa kaayuhan. Unsa kay maayo og ato nang itry. Pero mao lagi. Sa tinuod lang ha. Agkaluoy jud ko pero sa gikaingon ako sa inyo ha, siya man mismo dili agkaluoy sa iyang lawas. Grabe baya jud kay sukad ra sa una, sukad sa pag puyo ginako diring dapita. Nya. Saan man na? Nga. Wa may kausaban. Mura kog nangurog. Mura kog ginuok ko. Murag nang huy-huy ang ako mga kabukugan. No? Way klaro, way ayo, ginuo ko. Tagay. Sige, bahala siya. Ginoo ko. Kahimtanga. Bidya. Di na gina mabangbang ang iyang tagay. Mas yung saon. Dili na jud na mabangbang. Ang maayo na pasagdan. No? Pasagdan. Hangtod asa taman ang iyahang lawas. Musugal sa tagay. Kaya wa man mas kinasaon na to pag amping baliwala raman. Ang ending dani ako'y una mamatay. Kaya nga no, mura murag nagbuka lang akong nang hawi ang akong kabukugan. Di aga kwanta ba kay maayo na unta ngani ngana porya gaba tuwa man nun dito Ginoo ko taguan pang tagay lami buakon sa ilahang dagway lagot ni Istayla munang agka buang ta agapil agka buang Ginoo ko purya gaba way ayo Istayla wa jud ayo maya ni guys, may pa mag-uli daw mag-upload. Daw magtugbong ta. Agi ta diri sa. Diri ko agi sa pa. Ay mga marites. Uy, ayo man.
Yan makuan yang tagay. Kanunay ginatagay. Way lami. Pagpuyo. May klaro. Payla. May pag manlasik kita. Dili tagi kay naay mga marites. Purikapa.